So, mga tubig aloran. Agad-agad. Muna mo sitwasyon ka rin. Nalamig banig, daming manok, ihaw na ito sa aloran. Pahuway sa daw siya. Papa binabot sa aloran. Okay, rendezvous na mo. Mga aloran. Wala di dalay lang ero. Wala. Ano mo kauban? Wala ka mag-camping. Mga agad, nagkagagad. Upper deck. So, muli siya sa sulod. Suluan kayo. Wala kayo pasahero kayo. Marang last trip na siya. Then, may mga snacks and all that. Then, naapoy mo coffee. Grabe, wala siya tao. And then, diring sa other side. Hindi ko man ako nag-vlog. Mag-add to another tourist site. Continue for 800 meters. Barge, and now we're going out to Zames. Let's go. Let's go. Let's go, nanay. Ang mga laaga. Time check. Alas 9 na sa Head southeast toward ferry entrance and exit, then turn left onto ferry entrance and exit. Turn left onto ferry entrance and exit.
Ozamis. Welcome to Summit City. In 600 meters, turn right onto Don Anselmo Bernat Avenue, Ozamis, Oroquieta National Highway. Kadiri lawas. Ang giingon ni Sir. Ay, nag-flash gid siya. Excited ka mo. Jollibee. Naman Ay, may excitement ako. Mama. Jollibee. In the middle of the night. Going namin sa Aloran. So, muna ang view sa Ozamis. Mana may pangaon. Hello, una na si Binilibin. Your destination will Kanan mo. Ay, napo mo din mga open. Ilaang mo. Welcome to Aloran! Yes, sir! Ilahan nilang kuan. destination is on the left. Kumana si Google. Yeah, abot na mi. Lagi apa sekarang balai tak abot. Laso yung na dyan, no? Bising. Kasi ang bising gani. At ba? Hindi maklaro eh. Say hi to the vlog. Sinanay. Oh. Kasi na siya mah pa. Morning. Ano ang sitwasyon karon? Ato ba yung roketa? Dali. Naiiro na to ay. Napuro iro na eh. Abot na may roketa. Sirado pa. Haha. Di ay? Munggo. Lakit kayong dugi kay Mawa. Wala na sila. Wala. Mura to. Mura mo to. Ay, ginabat.
Nakapajama. Nakapajama. Welcome to Orokita. Market sa Orokita. Tama ko. Wala, wala ko. Opo, may baligya. 140 lang daw. Oh, nailabas kayo, ma'am. Kuya, lagi lang ko an ba nukos kay kinatag-as. Squid. Sigarilyo, isda man ang sigarilyo. Bukbuot sa gada. Welcome to Rokita. Huh? Hi guys, walk up like this. Oh, ay mamasura day. Mga lumayagan ba? Ay, humanang misa. Ipaningot lagi ka kay. Ay, bilin. Hello? Hello, okay lang plaza ay. Fairness. Ulitin mo. Ba? Murag kuan sa Dipolo. Dari daw ang tabo. Sa Oroketa. Ano na, lechon oh. Ba? Yagan, ma'am. Ba, kuyo, kailang lumayagan. Nga na, Juday ka fresh ba? Lumayagan. Lumayagan. Hala, na ko ano? Siya. Siya. Naiswakig ko yung mari, ma'am. Nailukot, ma'am. Lukot. Malak, ma'am. Ay, lukot Ay, tara, oh. Lukot, ma'am. Mana siya? Gani. Apoy, lato. O, saan? Later, later. Muruan puto. Sabi na ko si mama. Lo, grabe kapayas, oh. Kapayas, kapayas. Uy. Ano, nakasabak eh. Hala. Hala. Halang-halang ma'am, mainit pa. Napilabas na dito. Kasi dito. Asa pa? Ay, lato. Gusto. Init pa ka mo, tipod, sir. oh. Yan yung matuyok na sa Ay, kilo ba pala? ingan ano sa Surigao, Kim. Gani. Ay, kala bulong. Ay, blood. Luwi, buha dari, uy. Yeah, with all the sea view. Kaman na si Tita Maribet? Grabe mga alas 1 Dintit ang sa kapaso. Ngaon sa? Dito? Hindi, ito. Kasaman sa mga... Kasi may balas. Wala yan muna. Palit ko na kayo. Thank you na, sir.
Gani, sa pila ko ng tinta. Saan na siya? Ay, wala pa. Wala pa lang yung nabigyan. Pila mahal kayo. Pero fresh na siya. Wala pa na naluto. Pwede na kilawan, no? So, Yapon. Nakawan ba? Baon. Pila na dahil tumama. Kalabang. Tara, tara. Hello? Hala. Isa pa, uy. Kalaba. Hala. Gamot. Mamang gina siya. Pero wala na siya ikuan pa no. Kinaon. Wala na. Butay suka. Dito ka magpila. Butay suka ba? Dito, di na ni butang ang suka. Pero kinilaw ni, mapuno na siya. Sama. Di mo ka? Dili mo na. Na may dagan. Name. Maski wala na wala na suka-suka. Kusog-kusog ng internet. Naka 5G na. Naka 4 wheels na. Naka 4 wheels at 2 wheels naman. Mga bugal-bugal kayo, family. Lagi, wheelchair. Yung sama ni. Kalindua. Wala mga gwapo sila. Uy, yan. Kinagamo si Iro. Para ako pa kasi may awa pa. Hindi pala ka ako. O ba? Diretso na. Diretso. Tunang ni mga Brownie! karoon lang ko sa ano ko kanina ko. Hindi. Hindi siya na ko. Kasi ang anak nito. Kasi magsumbagay. Init pa na kayo. Lagi. Kasi, pa man yung healthy pa man yung kainit. K8 pa man. Gaslight himself. Para naglingaw ka rin diriya. Lakaw tayo. Ba? Kabisi pa rin mga turista. O ba may mga ligo? Tulog kami ilang mamiwana. Nakapajama pa gyapon ni. Umano may tama. Lakaw dito sa next balay. Let's go. Si nanay naka-wheelchair na. Pa, skirt. Puna na siya. Mana? Honor si nanay first honor. Hola he. Okay. May balay nilang mamiwana. Nagbakla rin eh. So, good to. Ilan po. Auntie Soying. Tapos brownie. Nanangayo pa may kumataw. Say hi! Sophia the first one. Hala, iro. Hala. Wala na. Nakuan manggit. Ha? Ano lagi sa jujur na naman. Oo. Ay, dugay kita. Bit, daay pomelo, daay saging. Oo, saging. Ay, pasama. Wakay bahay na. Ala ko, may karga. Okay kayo.
Ang buon may palalo man na malata na saging, hinog na saging. Oh. Oh, i-rearrange. I-rearrange. Oh, let's go. Okay, kayo. Nay, mag-wheelchair na dyan tanay. Picture po lang. Balo, nagkaroon mo mga beach. Oh, wheelchair. Pak. Pero yung mga kuwan Pak. kay ilaw. Mao na. Alukot. Pero gilain akong lukot eh. Ito slow naman na dia. Sige, o yan na. Kanina, kanina. Oh. Okay, bidyoan ta ka. Dadag ko lagi. Lamig kayo na, hala! Tunga Tunga pa atin pa. Diba sa Kana? akong Dili tiyan? lagi. Tiyan. Isa naman kabuok. Dili mo na matapuan. Giluto naman po na. Unod. Oh, nagina siya. Ang unod kan Agay bilay. Hindi kayo kayo. Yung kita, diretso. Kau kanay? Wow! Tabaw. Kumusta? Parat. Parat siya ba? Parat siya ba? Oh, na siya kay dagat man. Muna na yung kaon. Kau kanay? Kau na, tilaw ba? Oh, dagan ko sa to. Ablihin na lang natanan pang kaligo na dayon. Depende na nakita mo nga. Ay, pabalik kami giligan. Nanay, wala ko yung kay isa bundaklay. So, ni Pilipinista. Pilipinista man ito, no? Nga, cementerio. Aja naman di oh. Una. Ay, naras tula, oh. Ubos si kuan. Binita, maiso. Lola din eh. Daraw si Awa. Agi po sila. Diretso Lola Benito. Oh, si Linita. Silang turo din. Tara, magod si Lola, oh. Lain ni siya nga binita. Mo ni mama ni papa. Lagi. Kato nga binita, yang bana isuon ni gani. Pareha sila Binita? Oh. Masa na pag-pronounce? Badali? Bada? Yodadi. Biodadi. Kana si Awa. Di kay Bada. Awa. BD. BDE. Dili. Oo. Tsaka mo tuon ako da. Masya gusto ba? Yes, ibabaw. Kurang na may pauli. Pero mahapit kami ang overview. 100 ito entrance. Ada entrance? No? Dito sa beauty. Oh. Tungason kayo. Ay? Diha sa ilang kuan na lang. Light na ito. Katong libre ba? Kana sa ilang Lights? Oh. Plaza mo siguro. Continue for 4 kilometers. Nice the view. Hindi ba kung tulay sa Ito ni kagabi eh. Ito nagsigat. Yes, sir. Mau magiday ni adalan di ni tulay. Tulay mga ay coastal road man siguro ni. Magini yang original dalan. Pagtalan. Uy, nagsigat gabi eh. Ang barcho. Gani.
namin diri sa at sa Seventh Day Adventist Church diri sa Tango. Muna mong view, muna mong situation, muna mong kanta. Oh, diba? Diba? Ito na, di na ka. Di na ka. Dito mga lakaw, di siya maabot. Yeah, ice cream. There is Aurora with all the beauty. Nice ang view, no? Tara, bayad. Confirm, kasi kung pa kabayad, padungan pa yan sila. Around 2. Mga busawan. Ah? Wala na yun.